Hello mga higala. Tuhan man ninyo o dili, sa atong panaw uban sa manindot nga basahon nga dakong away. Naabot na kita karon sa katapusang kapitulo nga giuluhan na tapos na ang panagpangi. Ang maong kapitulo puno sa katingalahang mga kamatuoran o gusto na ko kining hisgutan uban kaninyo. Sa atong miaging video, nakita nato nga sa katapusan sa usa ka libo ka tuig, mubalik si Kristo dinhi sa yuta. Sa libro nga dakong away, atong mabasa kining gamhanang paghulagway mahitungod ni atong adlaw. Siya kauban sa minilyon ka mga linuwas o giubanan sa usa ka panon sa mga manlulunda. Sa iyang pagpanaog uban sa mahimayaong gahom, iyang sugoon ang mga daotang patay nga mubangon aron mudawat sa ilang mga silot. Sila mubangon usa ka daghang panon nga dili maihap ingon sa balas sa dagat. Usa ka dako nga kalainan kini kung itandi sa unang pagkabanhaw. Diin ang mga matarong na panhaw uban sa dili na mamatay ug ang ilang naong susama sa batan-on ug katahom. Apan niini ikaduhang pagkabanhaw, ang mga daotan mo bangon gikan sa ilang lubnganan sama ra sa ilang kahimtang sa dihang namatay sila. Dala ang mga timailhan sa sakit o kamatayon. Atong padayonon pagbasa. Ang matagmata sa maong dakong panon mitutok sa himaya sa anak sa Dios. Uban sa usa ka tingog, ang mga daotang panon misinggit bulahan siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ang magsusulat nga nakadawat sa inspirasyon gikan sa Dios miingon, dili gugma kang Hesus ang nagdasig sa mga daotan nga mulitok sa maong pulong. Ang gahom sa kamatuoran may nagtukmod kanila sa paglitok sa maong pulong gikan sa ilang ngabil nga dili unta buot mosulti. Kita ninyo mga higala, sa pagbanhaw unya sa mga daotan, anaa gihapon sa ilang kasing-kasing ang kasuko batok ang Hesus ug ang susama nga espiritu sa pagrebilde nga anaa kanila sa ilang kamatayon. Dugang pa, dili na sila tagaan o ikaduhang higayon aron uspo ng ilang kaghapon. Kay bisan pa og hatagan pa sila og dugang nga panahon, magapadayon gihapon sila sa ilang pagrebilde batok sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga sa pagbalik ni Kristo nining panahona, siya manaog sa bukid sa mga olibo. Ang mao gihapong dapit din siya misaka human sa iyang pagbanhaw. Og ang dapit din ang mga manlunda misulti sa mga tinun-an ni Hesus sa saad sa iyang pagbalik. Atong mabasa sa Zacarias kapitulo 14. Ug ang iyang mga tiil mo tindog ni adtong adlaw sa bukid sa mga olibo nga anaa sa atbang sa Jerusalem. Nayon sa sidlakan ug ang bukid sa mga olibo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan ug ngadto sa kasadpan ug mahimo unya ang dako kaayong walog ug ang katunga sa bukid mobalhin ngadto sa amihanan ug ang katunga ngadto sa habagatan. Sa libro nga dakong away atong mabasa unsay sunod nga mahitabo. Samtang ang bagong Jerusalem uban sa matahom nga kahayag manaog gikan sa langit, kini mo pahulay sa usa ka dapit nga gipanghinluan ug andam na aron modawat niini. Ug si Kristo uban sa iyang katawhan ug sa mga manlunda mosulod sa balaang siyudad. Apan bisan karon wala pay plano si Satanas nga muundang sa gubat. Sa dihang iyang makita ang minilyon sa mga sumusunod gikan sa tanang panahon nga nagkatigom, iyang hunahunaon nga ilang buntugon ang balaang siyudad pinaagi sa puwersa. Ang kuno ni Satanas nga pinaagi sa iyang gahom, sila iyang gibanhaw. Si Satanas usab nagdasig sa iyang mga daotang katauhan sa pagrebilde batok sa Dios. Niadtong dakong panon, ana ang mga daotan nga gipapas sa baha. Ana usab ang mga hari ug mga general nga nakadaog ug mga nasod, mga isog nga tao nga wala gayod napildi sa mga gubat, mga karbuso ug ambisyosong mga magdudumala nga naghatag og kahadlok sa mga ginharian. Human makigsabot si Satanas sa iyang mga manlunda ug sa mga hari, mga mananaog o mga gamhanang mga tao,
ilang desisyonan nga ilang atakihon ang syudad aron makabot ang kadaugan. Dali silang nag-andam para sa gubat ug sa madali o gisugo sila ni Satanas sa pag-atake sa syudad nga balaan. Si Satanas uban sa kalibutanon niyang panon sa mga sundalo nagpanguna sa dakong panon. Minilyon ka mga tao naghiusa sa ilang katapusang dakong pag-iaway patok sa Dios. Mga higala, niadtong panahona duhara ang grupo. Ang anaa sulod sa balaang syudad uban kang Hesus ug ang mga nagrebil ni batok kaniya nga anaa sa pikas bahin ni Satanas. Sa gawas sa syudad, nagaampo ako nga ang matag usa ka nato magapili nga ana unta kita sulod sa balang syudad inig abot niadtong dakong adlaw. Giimbitar ko kamo sa pag-ampo uban kanako karon. Amahan nga anaa sa langit, salamat sa imong grasya ug gahom nga nagaluwas ug nagaapil kanamo sa sulod sa balaang syudad. Nagahandom kami nga nianang moabot nga adlaw nga kami magapuyo uban kanimo hangtod sa kanturan. Nagapasalamat kami nga imo kami gihatagan og higayon karon aron isugilon kini nga dakong oportunidad sa uban. Kay dili kami gusto nga maapil sa grupo nga anaa sa gawas sa syudad nga sa katapusan pagalaglagon. Salamat Ginoo sa paghatag sa higayon nga makaila kanimo ug modawat kanimo ug motugot kanimo nga imo kaming gamiton sa pagpahibulo sa uban may tungod sa mahimayaon ug walay katapusang kinabuhi uban kanimo didto sa langit ug sa katapusan didto sa balaang syudad dinhi sa yuta nga imong gibag-o. Sa ngalan ni Hesus among gihangyo kini. Amen.